Ato location karon mga kamax, nata sa may Santo Niño area. Kabago kanin dapita mga kamax, grabe ka booking din dapita mga kamax. Mga naka-turn on na tong auto assignment filter karon para masudlan tag booking. Ta lugar ta sa kuan mga kamax. Lugar ta diri dapita. Alita magbuhat og booking mga kamax sa Ilandong. Grabe booking mga kamax. Basta Santo Niño area. Pero kire. Allah. Pareha mga kamax 0.4 auto assignment pa daw siya sa may Talisay area. So ato ni siya i-accept. KBC House, magkano per rent Santo Niño area? KBC House, Goliath House. So manay nakanindot sa mga auto assignment mga kamax ay musulod gid siya. Sang matag naa ka diri sa lugar nga daghang booking. So 3 digit na naman. So tara, puntahan natin. Asa man ni? Wait, check na to. Balik to dire. So dire 350 meters distance one way. Alright. Murag kuwag hangin akong likod mga kamax. Kini mga iskina bantayanan kani siya mga kamax. Kasama tayong inaani mga kuan walay stoplight. Naa siya diri dapita. Ouch. Murag plat akong likod mga kamax. Patay. Sige lang, paangin lata ni ron. Sige lang, tagpahangin ni ron. Narita diri. So, diri ra. Diri tahuat. Asa may dapitan eh. Ato sa na-arrive mga kamax. Arrive KBC House. Asa man siya? KBC House. Basi gani. Asa man dapitan ni KBC House? Chat na to. Nako. Ma'am sir. Asa man siya? So, diri kini jud na kuan. Basi na sa tubangan. Asa may dapitan ni? KBC House. Asa man ni? Cancel? Oh. Abi na ko gi-cancel. Basi gani asa man siya dapita. Ni gawas.
Padulong na sir. Padulong na daw siya. Kay dugay kani reply. Sa man siya? Gakalo. Sige. Asa man siya dapita? Gakalo daw. Ay, tara. Ay, may hapon ma'am. Imuha ni ma'am? Para tabunok? Sige. Wait siya. To say adjust. Alright. Ma'am, palikog laak ma'am ha. Sige. Sige ma'am. Hinay ha. Okay na. One way ni dire. Asa ko na. One way ni dili. One way ni dire na. Dili. Siguro wa may gibutang one way. One way ni dire? One way? Balik na lang tayo. Dakpan yata. Tuyok dire dapit.